Gihatagan sa pahalipay si Efren Sidro, lumulupyo sa purok biglang liko sa barangay Dawo, diin nagpakita siyang responsableng aksyon alang sa kinaiyahan. Si Sidro mo'y nakakita sa Green Sea Turtle, human na aksidenteng nadakpan sa baklad dapit sa barangay Dawo ug pulo ni adtong Enero 29. Tungod sa kamahigugmaon sa atong mayor sa kinaiyahan, gihatagan niya si Sidro sa salapi og 25 kilos nga bugas isip pahalipay. Matod pa ni Mayor Halosos nga ni Sidro nga ipaabot siyang kaubang mangingisda kung ugaling o dunay makit-an, ipahibalo gilayon sa buhatan sa City Agriculture. Dako usab ang pasalamat ni Sidro ngadto ni Mayor Halosos sa gihatag nga pahalipay. Ikalipay nako ang gitagaan ni Mayor og pahalipay sa among kuha nga pawikan. Mahenta og mga kaubanan kong mananagat ug makakuha sila i-reporter pod sa ng saning sa fisheries na Boulevard diha sa biglang liko. So ikaw rin isa makakitaan ni sir? Dili daghan mi, 5 mi ka buok. Iyang gitabangan? Gitabangan na mo og pasaka dayon report na mo dito sa pisina nilang Sir Cyril. Sige, may midagaton. Ang ikasulti sa pamayor? Mayo siya nga. Kuan kay ug naay mga tabangonon, mutabang siya.